Unsaon paghigugma sa Ginoo. Hallelujah. Tsada kayo, no? Nadi pa maagi igsuon, no? Kung saan na to paghigugma ang Ginoo igsuon. Daghan kay paagi igsuon, no? Kung matud pa nila, kung gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Hallelujah. Ha? Gusto ba nimo higugmaan ang Ginoo igsoon? Ako giigsoon, gusto gyud igsoon. Hallelujah. No? Sa akong kinabuhi mag-ingon gyud ko sa Ginoo, Lord, unsaon ta kapag higugma, Lord? Tudloi ko, Lord, gusto kay ko mahigugma sa imo, gusto kay ko ma-inlove sa imo. Tudloi ko unsay akong angayan buhaton. Ipasabot ko kanang tultuli ko sa imong dalan aron makabalok ko. Naay lima diri atong hisgatan igsuon unsaon to paghigugma ang Ginoo. No? Una ana igsuon ang higugmaa siya sa tibuok kasing-kasing. Hallelujah, no? Imong isa ang anang kanang kumahigugma kasi isa ka tao ba, di ba? Kuan man ka. No? Imong kasing-kasing magpitik-pitik na, mag-heart-heart na. Sa imong isig ka tao. Para sa imong bana, no? Mahigugma ka sa iyaha. So, kanang inana po digsuon, no? Kung mahigugma ta sa Ginoo, ma-interest gyud ta unsa man ang mga kanang mga butang nga gustuan sa Ginoo. Unsa man imong gustuan ng mga butang, Lord? Unsa man, Lord, no? Nata interest ba mo atong para sa atong isig ka tawo, atong ila-ilahon? Anang naa ba kay kuan inana, no? Daghan kay kag pangutana, no? Gusto ka interesado kay ka makabalo sa iyaha. Sa Ginoo pud igsuon, inana pud igsuon, ato ila-ilahon ang Ginoo ba? Hallelujah. Magka-interest ta sa Ginoo, no? Kanang curious natay curiosity ba, Lord? Saan ka na ako paghigugma, Lord? Hallelujah. Sama sa imong paghigugma sa ako, Lord ba? Gusto po ko nga ako kang higugmaon og inana, Lord. Deserve magay nimo higugmaon, Lord, no? Grabe imong gugma sa ako, Lord. Dako kay mong paghigugma sa diha magtan-aw ta sa kanang bitang Passion of Christ nga salida bitaw makita nimo kung unsa ang pag-antos sa Ginoo, no? Luoy kay ang Ginoo, no? After all sa iyang gibuhat, no, nga nagpakatawo siya sa kalibutan, no? Ayo pagid siya og bunal, no? Ang iyang likod nga samad, no? Ang bunal pagid kato pag yung naay kuan nailams sa tuwa nga ang mga unod ng mga ibot, no? ang kuan ang iyang lawas samad-samad iya paging gipurong-purungan pagid siya sa kanang tunok, no? Gilansangan pagid iyang kamot sa gilansangan pagid iyang duha ka kamot sa kuan lansang, no? Lansang siya sa cross, no? Makahilak gyud ka igsuon, no? Kung una-unaon nimo unsa kadako ang paghigugma sa Ginoo sa ato, no? Nadili man ta deserve higugmaon sa Ginoo. Hallelujah. No? Praise God. Hallelujah. Makaingon ta usahay ba nga, Lord? Inana kadako ang imong paghigugma sa ako, Lord. Inana kadako ang imong paghigugma sa ako, no nga. Mora ni akong ikabalo sa imo, Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Makahilak sa iso. Hallelujah. Grabe kadako ang paghigugma, no? Na antos gipailuban dito sa Ginoo igsuon. Hallelujah. Bisan sa atong pagkamakasala, ninaog dito sa kalibutan, no? Para nimo, para nako. Hallelujah. No? Makaingon jud ta nga di man ko deserve nga imong higugmaon, Lord. Hallelujah. Pero gigugma gyapon ta sa Ginoo igsuon. Hallelujah. Naghulat siya kanunay sa atoa igsuon, no? Nga samtang napatay kinabuhi, naghulat gid siya kanus agi ta fully surrender sa iyaha, no? Hallelujah. Importante kay igsuon nga mahigugma ta sa Ginoo igsuon kay dili ta makabuhat ba sa mga butang nga gustuan nga mga pulong nga gustuan nga ipabuhat sa Ginoo sa ato kung di ta mahigugma sa iya. Praise God, no? Hallelujah. Natong una nga bersikulo igsuon diri sa Mateo 22:37, no? Pwede ka magkasunod sa ako igsuon og na kay Bible. 22:37 nagaingon og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan. Hallelujah, no?
Klaro kayo igsoon, no? Higugma sa tibuok kasing-kasing. Ang Ginoo, no? Pareha sa imong higugma igsoon, imo siyang kanang para sa imong bana, no? Nang nagkuan pa mo, no, nahigugma ka sa iya, imo siyang una-unaon, kumusta na ba ka akong bana dito? Siya. Unsa ba kayang gibuhat karon, no? Naka-interest ba, nakaikuan ba, no, sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok kalag, sa imong tibuok sa labutan, hunahunaon nimo siya ba, no? Ang Ginoo pod igsuon, kung mahigugma ta sa iya igsuon, aguna-huna ta ba magkuan ta nga unsa ba kay itong magampo ko karon, makigistorya ko sa Ginoo, magbasa ko sa pulong sa Ginoo, no? Inana, no? Hallelujah. Pagmata nimo sa buntag, pagbukas sa imong mata, Lord, salamat Lord, nakamata pa ko Lord. Daig dayon sa Ginoo. Daig dayon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Makadaig din ta sa Ginoo igsuon, no? Inana ang mahigugma ta sa Ginoo igsuon, dili na ta kinahanglan istoryahan igsuon, no? Kita na malipayon kita nga mubuhat. Malipayon kita nga moampo sa Ginoo, dili na himong kabugaton. Malipayon na ta mobuhat sa mga butang nga kahimutan sa Ginoo, kanang magdaig ta usa man gid na sa isugo sa Ginoo nga magdaig ta kay dito sa langit magdaig man didto. Wala naman tayo lain trabaho dito, magdaig ta man ta sa Ginoo. Naapa ta sa kalibutan, daigo na to ang Ginoo. Hallelujah. No? Ato ginang mabasa daghang kay ta mabasa nga bersikulo nga kinahanglan kita mo daig sa Ginoo. Una na kani diri sa Salmo, akong basahon na. Salmo 95, 1-2. Umari ka mo, manag-awit kita alang kang hihuba, himuon nato. Ang usa ka malipayong hugyaw alang sa bato sa atong kaluwasan. Mangadto kita sa atubangan sa iyang presensya, uban ang pagpasalamat, himuon ta ang usa ka malipayong hugyaw alang kaniya, uban ang mga alawiton sa mga salmo. Diri po sa Salmo 96, 2-4, manag-awit kamo alang kang hihuba, daygon ninyo ang iyang ngalan. Imantala ang iyang kaluwasan sa adlaw-adlaw, ipahayag ang iyang himaya sa taliwala sa mga nasud, sa taliwala sa tanang mga katawhan, ang iyang mga katingalahang buhat. Kay dako si Jehovah ug takos sa labing dako nga pagdaig. Siya takos pagakahadlukan ibabaw sa tanang Dios. Sa Salmo 98:4, panaghugyaw kamo sa tingog nga malipayon alang kang Jehovah tibuok nga yuta. Ipatugbaw ninyo ang inyong tingog ug panag-awit kamo sa kalipay. Oo, panag-awit ug mga pagdaig, no? Daghan pa kayo nga mga memory verse igsuon nga dapat kita magdaig sa Ginoo. So pagmata sa buntag, pagbukas sa mata, Lord, salamat kay Lord. Imo kung di pa mata, Lord, daig dayon. Emotional dayon. Hallelujah. No? Hallelujah. Praise God. Malipayon kita igsoon nga makapasalamat ta sa Ginoo, no? Kaya na to i-start ang atong adlaw magpasalamat ta sa Ginoo. It's a sign of love, no nga. Wa ni mo gikalimtan ang Ginoo. Atong gihigugma ang Ginoo nga mahuna-hunaan din nato pagmata nato, mahuna-hunaan din nato, no? Hallelujah. Sa imong paghigugma sa isa ka tawo igsoon, pagmata nimo mag-text din ka, hi, good morning. Good morning. Inana din ang Ginoo. Good morning, Lord. Salamat kay Lord ha, nakamata ko, Lord. Daig dayon. Ampo dayon. Pabasa din Bible. Nana din igsuon ang paghigugma. Nana pud ang paghigugma nato sa Ginoo igsuon. No? Sa tanan, no, sa atong kasing-kasing, no, diri ibutang nato nga Lord. Hallelujah. Kung wala ka, Lord, salamat jud kaayo, Lord. No? Salamat kaayo, Lord, nga imo kong gigugma, Lord. Di ko angayan, Lord. Salamat jud kaayo, Lord. Hallelujah. No? Mukalitrag tulo ang imong luha igsuon. Ako igsuon personal experience igsuon, no, magsigi kog pagkistorya sa Ginoo bisag nang labak ko, mukalitrag kog tiabaw dia sa kuan. Mukalit ako tiabaw dia sa kadang naglaba ko, kalitra ko luhod yaw. Grabing presensya sa Ginoo. Presensyahan ko sa Ginoo, bahilaka daw. Hallelujah. No? Sa diha nga hunaon na to ang Ginoo ba? No, ma-inlove ta sa iya ha. No, ma-inlove ta. Praise the Lord. Hallelujah.